Richard! Asa na naman tayo sa malaglakaw? Richard! Richard! Dom, kita kasi magawa. Nag-ahak ba tayo? Uy, dako gilang! Oh, unsa man? Pagdali! Yati, sige mo lang kaglaag mo kay buhat deres balay. Oh, unsa man? Sa main taon kay nagduwa pa ganit tay. Isturbuhon dayon ta. Ah! Ikaw ay gana masuko nga sige ra kaglaag? Oh, unsa man day po imong gibuhat? Ay ko na nang winta kasi mong trabaho. Ay di dong magitawag ti ka para sukuan ti sukog tuyo. Palit sa nga tabi. Wala tay ka gamit dire. Palit sa nga tug sukog tuyo. Oh, naraman din na. Yang ano mo nga magagaway gibuhat? Bay, kamu reaching lang. Nagkana sa reklamo ni Ari nagwarta bi kontra gusto man yung buhat eh. Da, ay na lang. Hilak na ka. 12 seconds later. Suka tuyo. Suka tuyo. Suka tuyo. Suka tuyo. Suka It was at this moment that he knew. He f***ed up. tuyo. Suka tuyo. Suka yun. Suka tuyo. Suka tuyo. Hala, lechon. Oh yeah. Pantuliyon ta mo daron. 2 hours later. Patay. Sagay isuong papa. Man. Ah, ay! Matigang patis to. Lagyan ang isa to. Matigang patis dito. Yo. Oh, saman. Aw, kuan daya. Na may matigang patis. Wah, betul kayak. Termasuk na mo balik ya. Pintan. Pagkatawa ka, sir. Katawunon kay kagnaw, sir. Aw, sige, sir. Palitan na lang kong glue. Pila ka boxer? Aw, usara. Kay ako raman ang nasakitan ng duha. Umiyak ang puso ko. Hawda. Kay baw ko nga pagkaksuway uyab-uyab. Sige, gugot murag na uyab. Mo guys, sighugot, sir, kay uyab. Putang igit ka sa pagbugo mo, sir. 3 hours later. Saya madam. Ang tindira, te. Oh hell no! Ang tindira te. Hala oy, wa nay maninda og imo kong paliton. Bitaw, te, palita ra ba kog mantikag patis. Hala oy, wa man kukoy patis og mantika. Ang kanarang na diha may palita ayo pangitaan ng wa diha. O di ba? Right your common sense, te. Mo nangita ko nang wa diha kay wa magupukoy kwarta. Sa man imong iba og ako ning og musugot ko imo kong paliton sa man ibayad mo nako. Akong yatag nimo ang paghigugma. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Oy, kalami po ni mo mangistorya daw. Uy, bata pagay ka nya kama ko nakay nga nang utanga. Bata pero guwang og hunahuna. Haranahin kita, saan tayo mapunta? Yung tipong Edong ato nalaslain pangita dong kay wa man diri mantika o batis imong ipangita. Pariham lang mo niya. Pasapasa ra matas lain. sa kanunay sakitan, ikot na kay mo hilang. Sige, bye. A few moments later. Asa
talk Daniel. Don't talk because your mouth is full. Tadi asa mo ko sugod ni mantikag patis. Huwag kay baligyasin ang Maria niya. Ako na lang pong gipalit og orange kay nami alagis orange pa. Unsa? Wa ka gawat. Unsa mo?